Good morning mga angkol. Ako ipakita sa inyo unsay cause aning kanang hard start o usahay dili steady ay minor. Unya kuan murag wala siya kusog tapos muaso. Muna siya isa ka cause inani nay kuan ba? Ang atong fuel lines diri na siya sa akong kuan filter, diri na siya connected na siya diri sa in gikan sa kuan, connected na siya diri kani siya nga hose padulong ni siya sa tangke. So inaani ni siya na mga hugaw inani kani gikan ni sa tangke, so niklag ni siya sa fuel lines. So mo ni siya limpyuhanan po na siya dito sa atong mga padulong sa atong filter. Usahay kung naipump ang atong filter, so kung wala siya diri sa connection diri sa hose, dito na siya ni bara sa pump. So limpyuhan ninyo tong pump, sprayhan ninyo to compressor, tapos tayhop-tayhopan ninyo. Kung medyo gahi na tayhopon, pasabotan na barado na siya, so kailangan ilisan na ninyo. Lahi maguni ako ang filter kay gi-modify na ako ni siya kay para makita gyud sa mga hugaw para sa ani makita na ako, so modify man niya ako agad. Anyway, so mo lang to, bali basig ang uban magud sa to decide dayon pa calibration dayon na. So mora ni inyong bantayan para makasave mo. Ayaw mo dayon og desisyon og mga dagko dayon kay nga mga kuan nga mga presyon nga pang-ayo ka kuan. Unahon sa ang kanang mga simple mga kuan simptoma, check upon sa kasagaran pod ay kaning kuan crack, makrack na ang atong mga kuan. Gamay kayo nga crack, basta makasulod ang hangin, mo cause po na siya inig kabuntag, kailangan ipampa nimo kay mobalik man ang krudo sa tangke na. So muna to inyong bantayan. Thank you.